Hello guys! Welcome back to our YouTube channel! So, naami dire ron sa kalibunan sa Pasanan, kanin dire sa kalubihan man ni Noy Tibor sa una. Nang laktod mi kay mato mi ilang madsrina, maglamaw mi kay Mito. Ang daming sagol para sa lamaw kay Mito. Nang ako mga kauban kay mga gagmatoy. Si Duda ang pinakagamay. Yeah. So, kita-kita rata dito, igabot na mo sa ilang madsrina. Kaya mag-volleyball po din. Tara! Bawa! Abi naman. Narit ko dito dito. Ayan, tumito mo niya. Okay. Isa man. Dani may nindot magduwa oh. Kay beteng dako ag hawan. Ganda-ganda nagis na diri. Ay, Nindot ta don yo. wala pud sila, dua mat. Yung mga bata nagduwa ah. Tari mata sa una magduwa tay ha. Kung nari pataubos pa yun. Kani kay manihan ni sa una maghagdaw dani ah. Una ay. Oo mang guro ni gipalit ni. Kuan to ha. Hindi ha. May pataktor ni mama kani. Oh guro ni. May payag na, may payag kuan. Buba. Mao ni. Patakturay pa kay tamlag kuan. Lami ra banig kuan dan himan ni. Alam man tiya edit dani. Tawid na dagan-dagan. Tawid na. Tawid din. Hapit na may maabot ilang rina guys. Ha, si Mads Rachel is nagklase pa mo apas ra. Sipit mo guro. Haman. Duhang bata dira na nagduwa sa tawid kasi. Ari mis una man nagduwa sa ara may mga mito. So, ilang kay mituhan nila ng tirna. Shout out ni Natang. Natang dira nga sa una magduwa anza. Mga mito. Anza ara. Si guys, nanami diri. Hapit na may maabot. Kamay na lang kigpuwang. Og, nabot lang shoutout ganina. Sa akong mga childhood diri pamilapit. Nagpuyo. Silang Natang, sila Baki, sila Bilay, Rinjin, ganun mga taga-dari. Nga mga kadua dari sa una. Sa gihangat ko guys. Ngayon, sa kalubihan mo kami agig chargo. Char. So, nagkaliga sila. Hello guys. Hi guys. Welcome to our vlog. Hagamo ang lamaw nga sani kay Mito murag salad. Murag fruit salad. Puro bitaw fruit salad no. Tungod sa isang color. Wala lagi kabal di mo na ko gahapon. Gunit sa man. Dagan na pa yung dagang bunga. Kami forma ah. Sige man gutom nang ko. Pakadagan ani ma'am. Oy pila ni ma'am. Tag pila ta ni ma'am. Tayo divide mo sa nang. Ana na eh. Na. Sige kay pukon kay maka. Bawas ka mo sa kuan. Wag ka sildo rat. Nag-vlog ka mo? Ka mga pilingon. Itot la na itot. Ayo, to palabay ko. Asa maron si Connie. Gani iya bugan ni. Hana si Connie ay amo nang import sa vlog. Nahuman na mag-import si Byron siya na po. Naghag mga imported ano eh? Export. Ikaw na. So guys, ako puhon guys kay mo resign ako sa vlog kay mato na ako sa gawas. Gawas asa So nangin Ay kadawa to noy kana kuno kay COVID. nangin ako ko nga inyong suportaan ang taga Bohol Vlogs kay always ko nag-support nila. Thank you. Wala pang Miss Universe. Yeah. Adto kas London. Miss Grand nung na siya. Kasi dala ko siya kay magkakot ka London. Plato ko nun na. Wala na yan lang sa menu na. Kaila-ila din ako kung anak ba. May ano uy. Yummy da mo ra jud salad siya ay nay mo. Bana naman kay kuwang eh. Maunay. Unsa ganina kanang Kume to ako an. Star Star salad. Yes. Star salad. Star apple salad. Biscuit with ice. Yeah. With ice. Shout out day ko sa kong future bana, dira among anak. Uy, ginoon ko.
Picture ba na asa naman ka? Panagutin tao ni Mama na nagdiwan ako. Kita. Buhat na to ani kinuha ka. Hala uy. Hala ore. Wa ko sa kung saktong pamati. Parang nagpakuan ng pugka. Nga man ka sure para niya. Tira man taon pug ka. Ginoo. Kani lagi Sa tira. Ginoo nagpapusil man. Wala ikot no. wala ko nakita armate manggo. Ginoo ko so naman ito. Tabangi ko rin jobe sige mislis. Sama na mapagtabang niya. Kanang dugmok ko ba rin na to kinasayo ko sa pagpili. Taon ko dai. Sa pagmanganaw. Mura na magkwaon sa kahayag diata. Ginoo ko. Baorang San Pedro. Gusto mo tami mo kaon? Anong kaon mo sa San Looy kalami na gyud. Mura jud siya salad oh. Oh, para ni baby. Yan sa ganay nga na nainata. Kukalyo. Ano nang gyapag? Kukalyo bitaw. Kanang lain ko Barko mo na. Ha? kana bang naik kanang kaubas na taman. Kana bang nailingin nga murag nata, manay kukalyong lami ko kanon ani. Ingin nga murag nata, manay kukalyong lami ko kanon ani. Ingin nga murag nata, manay kukalyong lami ko kanon ani. Bukal. Abi po nahog barko. No. Sabi to barko ko kaliyong. Yes. Barko musi. Ah, yes. Naludo ngalingin. Isagol nagkanang barko sa laman. Kadakos barko. Mao sa pena. Usa mo pagkadagat nga lamang. Sige siguro na si Kaliyo Moroy. Kukalyong bitaw dito sa ona tawag ana pero kar nakaong na. Yummy daw. Guys, puro nag sige katang. Oy, dara di akong bana di ay. Ano ina to sa cellphone akong bana. Nasa line na salad eh. Nagdako nimo pa Laman si Darina Kung sa color sa kuan ha. Ay sus. Ha? Nakatila naman. Sige na magumikuan gahapon. Kanyagi pong tuig. Sige magumig. Ma may kuan sa iha ka kay di kay sa tamis nga kuan. Kimita may lami yaman. Lamawon nun sa sida. Uli na kadakos may. Magpadako na to imong banaw si. Madto man ka. Magpada siya? Ah, sige dagdanan lang. Uy, nang ko rin nagdagandagan mo. Asa makamato si? Ato nakapuyo si? Ano kang ihato dari ari na? Antay bitaw mo ingon po ka. Ihunong ra dito ko. Hinayi po itaw ay ni daghan. Amo dad ko kanang kuan ba ko silo ko. Tilawan ko no ha, tilawan. Let me check first. Ayaw pagka na. Ayaw ingano ay mo ra magdako nito. Baso. Baso. Balik. Aso ko pa. Ngi dugang aw ko na hukad. Oy. Hukad mga people. Bukad. Aturatad to mga ano, ay kay magbalibol man to. Dado ni dito? Yeah. Lang mo ita ko. Dadi imong mama, bili ni silang Madam Teens. Me. I need somebody who can love. Shell. Hala, Dali ka kadua na ko bula. smith man din mong Madam Mission ma'am ha. Yes. Haman ron. Na din na sud. Sige pagkuan sila ang birthday. Ay na to si Inday bat. Happy birthday to you. Konta de. Madam Michelle. Hey, kaya tong kantahan, Shell. Madam. Mauwa mo na si Dad. Ino. Ita. Mao man nagsigil og Messi. Hariha raman tani mga tao. Kaniya ko ka din. Bugno na ba? Bugnaw na sa inyong relasyon. Ay. Na ba di ko relasyon? Ag nang libak kanina na ilo. Kita may nang lipak. Kaming taon. Na ni video ganihan. Kay wa mo tungahan na mo dito mo nagkabuilas. Tana. Ako dani kay Ginoo basta kurapon ni. Kurapon. Ko daan ni kay basi kawaton. Kung nasa kong cellphone, where is my phone? My expensive, I don't know. my very expensive phone. My phone also ko asa ko. Wala magkalisod basta kaon si Duda. Bakit ko? Dada na din nila kay Winito. Yun sa Gusto ko ne. Lagi ay amahan na lekuwang. Dagan po yung sobrang condense. Tagat imong pagkaon. Tana, let's go. Oh mga mas tasa lang inyo mga mas. masa lang. Ito. Pwede man ibutangan ato. Tubig. Ula, uy! Tubig. Asa man ang cellphone rin ako. Uy, asa ta mag-feeding program, oy. Asa mo mag-feeding program, mga mads? Nagdaman mo, ana. Asa mo mag-feeding program? Murag yung mo mag-feeding program. Wa, ginaminaw na ho.
Ha? Asa mo magpiding program? Ato mi magpiling sa mga tao nga mga malnuris. Malnuris man ko, Mads. Malnuris ka o member ka. Ito na presidente. Ako na ibutang lang ito kay taga-buhol man ka. So guys, di naman Matagakan taglag lang kay diha oh. So di may maginarti guys, bahalag Magbalibol may human guys. Butangin ni oh nya itak ibutang sa baw ba niya itak. Oo. Kani po dong sina pidaghan. Duha di ka condense. Yes, lang. Para tamis. Para delicious, yummy. Okay. Hala. Badlong akaw mga tagak to. Gibadlong ito na. Ito di. Inapariw na mo ko. Na pareho na kay mga una. Bantay mga ano ka na rin ka na ha. Nangatkat pa mang gyud. Oy, panguli na mo dare, panguli. Ang mga malnourished apo nanuol dare, una. Nangatkat manog kay mito. Yes. Creamy kayo ma'am. Ang kay daghan mo kaayo upuan. Kapan. Wa ang kapan, weda nganong aritas kalibunan. Tukahan na tagkapan. Kon sticky kanawan. Mukalit lagi kawa iyang focus no. Dynamite. Sige guys, mga on sa mi mo balik ramig mahuman na mig kaon kay maglaway unsa. Oh, hala berada. Maglaway niya mo i-close.